So, hi guys, nanapod me, another vlog na pod, another challenge nga gi-prepare sa iyang pinsan. Ano siya? Siya nag-prepare sa mong challenge. Si Dudong J. Karon, shout out ni Dudong pala siya. So guys, karon mag-blindfold na mi para start na mo ang vlog, start na mo ang challenge. So Dudong, ikaw mag-blindfold sa So Dudong, blindfold na mi. Una si EJ. Okay, yun na. Dua ka buk iyakay na ko kayo siya pulo. Kaya mayabong. So, start. Sige. Nasaan ni siya? My God! Nasaan ni siya, be? Ano? My God. Manggaw. Sige, start. Wala, bugaw-bugaw ta dire. Wala, lang. Dili lang natsug siguro hot doon. Ay, nag-ina niya. Dili na mot doon na. Bunol pa, Jud! Tama na ni siguro ay. Dapat dulutan? Okay, manggaw. Hurutan daw? Tama na, nandito pa doon lang ay. Depende. Hindi lang. Dapat So, wala RT high. Pwede sa mangga. Wala ka dyan sa Okay na. vitamins. Idong ko, idong. Okay, mana sa first. Good. First nga gi-offer. Uy! Promise! Hurutan! Promise! Okay. Kamatis man dyan ni Shad. Promise! Wala ko kamatis, guys. Kano na ka na eh? Kano dyan na ka na eh? Kasi ko kasuka ko ba? Tubig dan, be! Bawal lang tubig! Hurutan dapat! So, para sa YouTube, para sa mga viewers, okay guys. First time na ako mukha ano ka. Wala yung jakot ng kamatis? Wala yung daot? Wala. Promise? Mantay ha? Magkilaan mo sa kamera. Pangit me? It was at this moment that he knew he fucked up. Pauna! Damatay dong ha? Promise, makasuka. Bait ako? Dapat tulututulong. Nakasuka ako! Nakasuka ako! Thank you, tubig be! Ano lang next? Dapat sorry. Pohon, kanon na ako na. Grabe, manggod, tapos iko anong kamatis. Okay. Tubig, ne? Promise? Basta may tubig. Itlog! Guys, ito na guys, ito daw. Nahulog ko siya. Hulog din man. Hurt na. Next. Ha? Saan siya? Sani? Saan dong? Tado? Saan na? Saan siya? Saan siya? Tuyo? Saan ni be? Saan ni? Saan ni? Arang-arang na. Okay na ni arang-arang. Lamig kayong tuyo. Aka na magputuyo dong. In my house. Next. Lamig isa. Promise, bro. Limon iba. Salamat kami. Okay, buongan.
mataharang-harang na dyan. Mga pakaon. Surprise ko ano kung sa lagot tong isang account itlog ba to sa to. Oh. Mana ko? Naka. Doon ba tayo ha? Basta search school na. Okay. Okay. Next. Next. Sini? Okay. Wala pa dyan kung kakaon na niya. Look, matubol. What? Tubol. Pagi dito. Okay, bayabas. Ikaw pa ba kayo libang itubol or? Dila siguro doon? Doon ni dong. Kaya? Tunga na bitaw? Wala pa yung asin. Tarong nga, good na ako kay mabumol ko. Pero kinaadla ako kita. Kapuya, nahulot ko. Ay, tubol. Tama na na? Heart na, thank you. Siya. Uy, Sini? sudlay mo ni. So, niya na, dungan na tayo ano ba yan, magtanda. Sige na, 1, 2. Ang talaga niya magkipangaon. Ano ikaw doon na? Lo? At sa tudong? Mangga. Mangga una, Mangga, sunod. tapos lagi itlog. Narakuha ako. Sana. Coca-Cola. Painom din gamay na. Kakabi itlog. Itlog guys. Itlog dyan na. Promise, itlog. Wala ko yung itlog. Wala kang maro. Sakit ka. Nala. Sabi sa gulan eh. Hindi naman guron. Hindi ko rin sa akol. Taka. Oh, nangoy eh. Ay, basig na ano lang ni. Nabutangan lang. Yung na. Yung na. Alam. Huwag parang mawala yung doon. Go na. Bets ako. By the way, bawal kong soft drinks. Sunod. Kamatis. Kung sige, kauna mo. Ako, asa, dara ko ako. Kamatis. Wala yung pagkakaon. Sabi. Tuyo. Wala kong punag. Tuyo ka na ganan. Gito, ganan. Tuyo. Bayabas. Bayabas. So, mga to guys, Thank you daw. salamat dong. Salamat dong. Tapos, so guys, sunya na po kay manghipos kami. So guys, manamig pang hipos. Salamat sa paglantaw ta, nag-enjoy mo. Kay gitikasan pa jud ko. Ako itlog tapos soft drinks. Pero sige lang, okay lang to kay para po sa inyo ha. So again guys, salamat sa paglantaw. Sunod na po, subscribe, like and share and stay home, stay safe. God bless. Stay.